So, nakatagay sa Precious Brew, main branch lang. Or ang first branch dali. Is for 2 naman daw eh. So, dali, ang padung sa Oak Ridge. Tapos, doon siya sa Oak Ridge. Siya padung dito straight ang SMJ Mall. Then, dali, ang padung sa Country Mall or Kalamban. So, malabang lang ta guys. So, dagan po magkuhan sa kanan. Tanaw lang kita left and right guys because grabe si kanan gyud tinagana. Ramping lang ta. Yun na kay isod na. May mga guys, Precious Brews. Precious salo-salo bilao. So tadali guys. Mga taon sa sala sa mag-open. So nasa yung mga Grab, Grab food. Also accepts Maya payment, Panda. Okay. Kaya yung Arnold Choyens. Meron siyang Precious Brew guys. So dili siya mga tao guys. Narasa. Depende. Ang sila baligya dali banana chips. 100 pesos. Same sa Pikas na branch. Order nga ka, Joins? Mana ka order? Okay, kaya. Wala pa eh. Wala pa? Order na. Kamidyo. Kamidyo sa siya. Hi. Hey, it's you! You're here! Yes. Amazing. Nala? Ganun. Sikat ka sa kuhan because kita ka sa video? Yes, sir. Diba? Ano, day ka dari? Yes. Order na, Joins. Same bagay pa menu dari Pikas? Dito ang bagutan ng bago. Okay. So laylay na sa menu day guys. So natong pinagagawa pa din cashier. Sheesh! Ganun. Pwede mo split out, kayawan. Cajun beef steak guys. And 400 pesos with rice naman siya. That's lang yung mga drinks guys. Dagan gaya. Very precious and delicious. Kayawan. I think kuha na lang siguro melon milk. Pwede ba siya dili tamis kayo? Ang ganing winter no? Or dili kayo yes, kana sir. Lami isa na siya sir. Winter. Nana sa chia seeds. Okay. Ang butterfly kanina lang siguro? Opo ko try siguro ani man. Butterfly pea. Butterfly pea. Butterfly pea. Okay, 145 pesos. Okay. Okay. So mo pa rin yung guande remix no? Yung katong ruleta sir. House and lot. A minimum purchase of 250 sir. 250 pesos. Then pwede na mong maka spin guys. Diba? Ganun. Na may tape mga sobra. Pwede nyo ihahog na rin. Mga bugat sa inyo bulsa ba? Okay, yan. Yiyo. Sheesh! Nasa lay precious salo-salo bila o mix ka na mga tanong ko baka nang pwede mo dili exclusive dili? Pwede na sir. Pwede na gyapon? Pwede na. Same lang gyapon sa Pikas. Okay. Maximum of how many packs ang Dili sir kay 45 to 50. Okay. Ang maximum din sa What time do you open and close? among opening diri sir is 8 a.m. to 12 midnight. Dili lang 24 hours. So bawal lang magbubog-bubog diri guys ha. Basta 12 midnight no? 12 midnight. Okay. Close na. Yes, and same Facebook page. Same Facebook. Thank you so much. Pila ka buka chicken taco? Tulo ra sir. Upat man tanong. Banta. Lain na lang. Wala na lang miss ka na. Ang mozzarella sticks pila? Upat sir. Upat sad. Namo diri atong Chicken tacos? Wala mi diri sir sa ato Sayang. ang gyoza pila ka buka? Ang gyoza marag Tulog na po. 5 sir. Gyoza na lang? Gyoza na lang. Okay. So usa ka appetizer og tagsa kuno mi og kuan. Means Brownies and say brownies guys. Yung kasama sila cakes. May kayang cakes eh. So perfect na sa any occasion o even karong Christmas. mo na ba nitong bang? So cozy kay diri. One thing akong ganahan diri guys is dili kay siya samo. And ano siya, prito po siya, very clean. Aircon, pwede ka mag-study. Talaga ng kamera, artista na ganyan siya ba?
Turbo sir. Kaya ko niya guys, friendly kayo ba? Dagang naghalin, sure ko ba? Uy. Ay, butterfly pin no? Oh, lati din. Purusan babae. Asa din ba? Kamu may free wifi din na? Lain wifi. Dati ba yung open? Ah, okay. Wow, kala may butterfly. Mau na butterfly pin? No sir. Di ba? Blueberry na? Blueberry. Nasuya din ko. Nasuya din ko. Tapos sila yung mga lemon dito guys. Mga syrup. Thank you. Muna siya guys, so napod sila ay, of course, CR. Tapos sila ay freezer or chiller. Then, dari ang ilang CR. Ganun. Napod na yun guys, butterfly pea. Atong tilawan nilang butterfly pea. So, na siya yung mga health benefits guys because na siya, I think kung ako masayap na siya yung mga turnip, then kining lemon, so atong tilawan, the moment of truth. Ito yung mikos-mikos. Perfect. Namin siya, lemonade siya guys. Yeah. Ganun ka kay dili kayo sa tamis. But ma-feeling mo ang pinaka lemon dun yung juice. Okay kayo. Worth it guys. Got appetizer guys. Gyoza. Ngayon. Kani siya, appetizer niya siya or snacks? Appetizer. Kani siya? Sa buwan na siya sir sa Tejo. Yung may gala doon. Pak. Abin mo kisa artista na di ba? Yung pagkaon dahil syempre. Syempre. Si chef ay. Ano si chef? Chef Marlon. Chef Marlon. Okay, kaning. Di ko no. Dili na dai guys. Kani single. Ayo de. Musplito pa ni. Yan lang yung dating. Salmon mo ni. Salmon. Cajun salmon. Yan. Yummy. Pwede mangiglog ang sauce na mo yung side lang. Wow, amazing. Ano siya? Oregano? Parsley na. Parsley? Okay. Sa gugmang laga, nasa naman ka. So good dumi. Wali gugma mo, biya. Cajun beef. Steak. Basta sa kumalit yun na. Sauce. Sauce sa Tejo. Okay. Wow. Saan nga sauce? Ano nga sauce? Honey mustard? Kana saan na? Kamera ni chef, kamera ni. Nasa appetizer dito guys, gyoza. So, per order, it's squad. 1, 2, 3, 4, 5 pieces. So, ninot kayo presentation dito guys. So, napot sila ay sauce specific for gyoza. Itong tilawan. Kung nasa sila ay lemon dito guys. Dip sa sauce. Namin siya guys, authentic. For me, kaning appetizer makabusog siya. Very good. Also, this is good for sharing the food. And of course, our main dish is Cajun beef steak. So, dagan-dagan po siya guys. Nasa specific na sauce. Honey. Sa atong dalawan guys. In fairness,
Yes, very smoky. Yung mga talawan ka ng steak siya guys. Ang kalami. Premium siya. Yung kalami, yes. But matoy pa ni Chuyin si Nene aking alami. So lami siya guys niya. Very premium niya, very soft. Smoky. Yeah, nasa ikuan guys. Side. Potato. More french fries. Of course, per order, if meal, nasa rice guys. Lami yan? Lami kayo. Recommended? Okay kayo. Perfect. Chuyin. Kaayo. Kani chicken karage. Chicken karage, pating lamiya. Makurog-kurog kas kalami. Samos bugnaw. Naos lami be. Sheesh. Oh. Unang kagat pa lang. Oh no, wapak na pa. Oh no, lamig no? Nice. Kasi man pwede mo madadari po. Akong lalab. Ano? Makanin namin dali. Ama oh. Nakaw namin. Naginungitay mo. Labaw. Agay!